Mipahimangno ang Environmental Management Bureau kun EMB7 sa katawhan nga magamping tungod sa kadelikado sa hangin karon nga miabot na sa very unhealthy nga air quality sa Metro Cebu tungod sa nasinating haze ug gabon. Ang rekomendasyon sa EMB atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa sakto na, no, very unhealthy ang air quality karon diri sa metro cities. Nagpasabot nga dili yun luwas hanggabon sa mga tao ang hangin karon busa pahimangno sa ato ang kagamhanan nga magsulob yun og proteksyon o kung mahimo di lang sa siguro mo gawa sa balay aron malikay sa peligro mugna nining haze nga ato na sinati karon. Nakatala ang EMB7 o 177 nga Air Quality Index ganinang alas 8 sa buntag nga gihulagway nilang alarming tungod kay anaa kini sa very unhealthy nga level alang sa mga tao nga magkahanggab sa hangin. Mas ubos kini itandi kagahapong adlaw nga niabot og 199 ang Air Quality Index. Giisip yapon kini sa EMB nga peligro ilabi na sa mga tawo nga adunay talandugon kahimtang sa panglawas. Busa giawhag ang publiko sa pagsulob og N95 face mask o basa nga panapton aron masiguro nga dili makalapos ang hugaw nga nasagol sa hangin. Og posible likayan lang una ang paggawas sa balay kun way importanteng adtuon. Nakatala kita og 24-hour rolling average for PM2.5 nga 50.3 micrograms per normal cubic meter with an equivalent air quality index or AQI of 177. That means ang atong air quality in terms of PM2.5 levels kay very unhealthy na para sa public. Kini ang manual ug automatic nga air quality monitoring equipment sa EMB. Kini dinhi sa laon ang hangin ug ilang i-analyze kung unsa ang kalidad sa hangin nga atong mahanggab. Giklaro sa EMB nga local air pollutants ang hinungdan sa pagkahugaw sa hangin sa Metro Cebu nga nasinati sa tibok adlaw ug mas taas ang concentration panahon sa alas 5 hangtod sa alas 6 sa hapon. Lakip sa gitan-aw nga nakatampo nini ang sobrang kainit sa panahon nga nakamugna og abog, emission sa mga sakyanan, asugikan sa mga nahitabong sunog. Tungod usab kay way hangin, natigom ang mga air pollutants nga nahimong haze o gabon. If init kayo ang panahon, ang pollutants nga nasa hangin mas gaan, no? And mag-steady ra gyud na siya sa hangin. Wala na siya posibilidad nga mo munaog. Nakikalayo na ang EMB sa mga lokal nga gamhanan apil na sa Department of Health o sa Office of Civil Defense alang sa mas konkretong lakang nga pagabuhaton. O galing mo grabe pa ang sitwasyon sa air quality, posibleng mo rekomendar ang EMB sa mga LGU pagpatuman og work from home. Wala pa'y pamahayag ang DOH7 mahitungod sa epekto sa panglawas mugna sa very unhealthy AQI. Ang Cebu City LGU miawhag na sa mga munupyo nga magsulob og face mask o magpabilin sa balay hangtod dili pa masulbad ang problema. Gidasunan usab kini sa usa ka medical practitioner nga mamahimong makatrigger ang hugaw sa hangin sa mga adunay gihambin nga balatian. Make sure na part sa atong information dissemination, especially karon, dili gyud na pwede magdaog. Dili pwede magdaog because dili na makadaot na sa atong air quality. The second one, kuyaw kay na maka-create og sunog. In terms of air quality, more so siguro with respiratory conditions. But if like for example, a patient na siya daan respiratory condition like COPD, asthma. So if matrigger ang ilahang underlying problem like the COPD, pwede sad siya makatrigger sa heart attack. Sas tungod kay local emission ang nakaingon ini ato na sinati nga haze karon murag dako kanang dakong hagit or problema gyud kun unsa oni pag sulbad karon ang bugtong gilauman karon sa ato ang mga opisyal like sa EMB mao lang gyud ang pagbundak sa uwan kay mo ni makapapha ni ining mga air pollutants samtang naa pa kini karon diri sa ato ang dapit kinahanglang magsulob gyud ta og proteksyon sama na lang face mask or N95 matud pa sa EMB or basa nga panapton. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo.